Happy birthday to you. Happy birthday, Lula. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lula. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God. May the Lord God bless you. Happy birthday, Lula! Happy birthday, La! Thank you. Thank you sa inyong tanan. Ayaw, gilak diha, Lola. Karon, adunay akong ikanta. Sige lang, kanta lang. Pwede? Gila. Kanta la. Wala hilahan. Ayaw sa. Kung pusoon katong isa ka magtiayon. Sila ang kung sa'yo tain tao. Pagkaluoy sa ilang inahan. Patay. Na ang mata ko. Akong ipangutanan anak ka magwangan. Dudungaw sa mang imong amahan yuta giangkon man. Patay ka daw. Nito pag ang anak lola dakog utang. Patay. Igarantiya di ang yuta naman. Pasadilan dodong mahangan ako sa highway. Isinggit ko kamo nga nangangkon sa DNU. Kaluoy, luloy. Makaluluoy ang imong apuhan. Giilogan sa dili iyang yuta. Anapoy asawa maoy magagalgal. Ako ka video to eh. Ang kuna ka na rularon kong yuta. Ay, ako ni ikon sa TikTok. Kabaga-baga sa ilang anaw. Nangangkon nga dili man ila. Di, ikaw ang po, Dribe. Dali, Dribe. Yuta sa imong takan. Be, dali, Dribe. 35 ka hektar. Inyo na pong kuhaon. Kay dili man kamo mauwaw. Tama na ng Banay pa unta. Daghan kamong managsoon. Sa pito ka bata. Nagpagawa si Lola sa iyong gibati. Angkon. Kay kanang bata isa ka bintahoso. Alaot kaayo ang tao ng ubang igsoon. Ang kani? Kay wala sila mo. Dili mo nagahi, umok. Ah, ina na. Tama na. Angkon. Ah. Na, nakoy regalo Lola, na. happy birthday la. Happy birthday, Lola. Salamat. I-open la. Open la. Open daw ba? Open. I-open daw la. La. I-open ang tanawon. Oh, open. Picture na lang, day. Di apo ko picture na. Yeah. Kusog kayo ba? Ah, radyo ma. Radyo. Ug alang sa kasayuran sa tanan, ang atong damaged cells mao'y Palungan. sa tanang sakit nga mutag Saan mo na? Salamat ang inyo, Dodong. Ako. Sige na. Gamay na ko. Yay, ba? Kay kita. Sige na. Sige na. Mga on na mi guys. Mga on tayo guys. Mga na kitang tanan. Picture ba to? Picture. Asa na ba tayo?